maglipay ug maghinatagay, magminahalay, kalintang away, kay miabot na ang taknang kasadya. Hinaot ning Pasko kitang tanan malipayon, tiguang batan-on mapahiyomon, sa matag panoy malay may handang ginagmay. Hey, sa mga adunahan may lechon o hamon, samtang sa mga pobre bikulang intawon. Ninong og ninang regalo iandam sa mga kinogos nga naghinam-hinam, pizza 25 maoy pagkatao sa atong Ginoo, sa pasalamatan ta. Si Jesus nga manunobos, kay wala tapasag diloyo sa kalisod. Hey, hinaop iyang hatagan, og dugang katuigan nga kita mag-uban. Akong iampo sa adlaw sa Pasko, nga ang pamilya tayo naot kumplito, atong sa ulogon og atong suga